Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni San Antonio de Padua. Walay himaya tungod kay hindi man ato patron. Sa kadaghan adlaw daghan ang mga kapilya o mga simbahan o katedral sa ulog sa kapistahan ni San Antonio de Padua. Ang kinsa man si Antonio de Padua, kini siya kanang natawo sa Lisbon, Portugal, sa usa ka pamilya nga dato. No siya dato kayo. He was raised in the church. Unya sulod siya sa lihosong kinabuhi sa katilingban sa mga Agustinian. Unya sa pagkapari ni sulod siya takdan sa pagkakabos ni San Francisco sa Assisi. Sulod siya sa Franciscano nga katilingban na kanang Franciscan community. So nahimo siyang Franciscano nga pari. Unya ang iyang kinabuhi nagulagway sa kinabuhi sa iyang gisunod si San Francisco of Assisi. Nga ang pagkadato dili himuon nga babag aron mosunod kang Kristo. Busa iyang gihukas ang iyang pagkarunahan ug mosunod sa kinabuhi religyoso, pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo pinaagi sa pagkapari diya sa Franciscano nga katilingban. Unya siya famous si San Antonio de Padua sa mga milagro. Labi na sa mga butang nga nawala. Siya ang gisangpit sa mga tao aron mahikaplagan pagbalik ang mga nangawala mga butang. Bisan sa relasyon mabalik kung siyang sangpiton. Kanang nawala nga pagtuo siya ang sangpiton ug daghay iyang mga milagro na buhat. Muna nga year after his death he was canonized by Pope Gregory. Imagine almost 1 year pa di kamatayon na canonize siya tungod sa kadaghan iyang mga milagro. Isangpit sa mga tao ang iyang tabang aron na makaplagan ang mga nangawala. Nawala nga mga membro sa pamilya, nawala nga relasyon, nawala nga gugma, uban pa nga nangawala sa atong kinabuhi, may balik pinaagi sa pag-ampo sa Ginoo, pinaagi sa panabang ni San Antonio de Padua. Unya, what is famous of him, San Antonio de Padua, nga mao nga kanang more than 60 years after his death, his body was exhumed. Gilukad, magtanaw dito ang lawas, decompose nga lawas sama sa normal andan nga lawas inig humang kamatay, except sa usa ka bahin sa lawas nga wala madugta, incorrupt. Muna ang iyang dila wala mabugda as normal, murag buhi nga dila sa paglukad. Kumura na parte sa lawas ni San Antonio de Padua nga wala madugta. Samtang buhi pa siya, he was famous of preaching. Ang iyang pagsangyaw nga motuhop sa kasing-kasing sa tao nga pagkabadani o kahamaka pa-convert sa mga pagano sa iyang panahon. Maayo siya manulti ug siya kanabang nahimo siya nga kanabang kahaya sa kalibutan giingon sa Ebanghelyo tungod kay ang iyang gisulti makita klaro sa iyang kaugalingong kinabuhi. Nagsangyaw siya o ang kinabuhi usa ka matang sa pagsangyaw. Mabitaw na ang role sa usa ka lektor is not just reading, is also proclaiming the Word of God. Ang pagproklamar sa pulong sa Dios di lamang di sa atong pasahon kundi mismo atong kinabuhi usa ka sanglitanan sa atong gipanulti. Muna ang kinabuhi ni San Antonio de Padua. Ang mensahe klaro, maabot, madawat sa tao, makapatat sa tao tungod kay ang kinabuhi mismo mo'y salamin sa iyang gipanulti. Makita ang iyang gisulti diha sa iyang kinabuhi. Dato siya. Apan nagpakabos sama ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa kinabuhi ni San Francisco sa Assisi. Taga Lisbon, Portugal siya, na tao sa dato nga pamilya, o dito siya namatay sa Padua sa Italy. Sa kanindot o ni famous nga lugar sa Italy, Center for Tourism.
Unya ang atong ebanghelyo about sa giingon niya, ingon ni Kristo, you are the light of the world, the salt of the earth. Ang asin sa kalibutan, o kahayag sa kalibutan. Every Christian has two missions, basic missions. Una, to strive to be holy. Maningkamot kita nga mabalaan mo bitaw na nga kining adlaw matag adlaw kung timos kamo well appreciated tungod kay sa inyo mapaningkamot nga mayong balaan muna giuna sa tanang mga butang o kalihukan ang pagsimba, pagdaig sa Dios aron kita kamo mabalaan. Muna ang atong pagpadayag sa atong kinabuhi to strive to be holy nga nalingkamot kita mahimong balaan kabangan ni Kristo so that Christ will enter into our life. Kung kita mabalaan o katong ipahimutang si Kristo sa atong kasing-kasing nga mao nga we are free from corruption of sin. Mabitaw na ang asin kaniadto hangtod karon preservative siya aron di madaot ang pagkaon o karne, isda kay may refrigerator kaniadto ang asin mo na ang mag-prevent sa usa ka pagkaon nga dili dayon madaot. It preserve food from corruption, from being spoiled. Muna ang function sa asin. Sa atong kinabuhi, kung atong i-apply sa atong kinabuhi, kung kita balaan, usabot na si Kristo agahari sa atong kinabuhi, ang atong pagkabalaan ma-preserve. O kita usab nga makita kanato si Kristo mahimong kahayag sa kalibutan. Kaya kung si Kristo ang ni puyo nahimong sentro sa atong kinabuhi, puyo sa atong kasing-kasing, na makita kanato ang kahayag sa unsay atong isulti sama ni San Antonio de Padua, nahimong kahayag dali na mutuo ang tao. Tungod kay San Antonio de Padua, ang iyang isulti o iyang kinabuhi coincide o doon na siya'y kanabang agreement sa iyang gisulti o sa iyang gibuhat. Pattern after the life of St. Francis of Assisi. Ang ilang kinabuhi mo'y mensahe. At one time, si San Francisco uban sa iyang mga disipulo suroy sa lugar sa Assisi. Unya dito, let's go preaching. We're going to preach around the city, around the town. Kunya, with his disciples. Pagkahuman nagkahapon, uli sila. Ingon ang usa ka disipulo ni San Francisco, ingon ka, Master, magsangyaw kita. Wa man tayo gisulti, not a single word. Ingon na San Francisco, what we are doing is a kind of preaching. If we need something, use words. So, the kind of life ang ilang ipuyan, usa ka pagsangyaw. Mumitaw na himo nga kita mahimong salt of the earth nga ma-preserve ang atong pagka-sanctified at pagkabalaan diya sa atong kinabuhi kung si Kristo ipahiluna sa atong kasing-kasing. O kita mahimong kahayag, dali ra madanagan, ma-enlighten ang mga tao tungod sa atong kinabuhi. We become other Christ.